Maayong buntag kanatong tanan mga higala og welcome muna ko pagbalik ni ining atong tulumanon karon sa ato ang ginahimo ah, sa online Bible study sa Cup of Coffee Worship og among gipasalamatan mga higala ang tanan nga ingon ta nga mi subscribe sa amo ang sa channel og sa Facebook channel o sa Facebook page og sa nakaraiya pang ng mga platform og sa link ani mga sa ubos ani mga higala na ang link sa mga social media nga account aron maka-follow kamo kanamo. Og atangin ninyo ang bag-o na pud namo nga mga alawiton, mga awit nga among ihatag alang kaninyo. Og nining tatnaa mga higala kining mao nga gutlo karon atong paghisgutan ang kining libro sa buhat. Ana atay series nga pag hisgot niini kining libro sa buhat mga higala. Ug sa dili pa ang tanan, ato sang ilaylahon nganong ang uluhan sa moong libro buhat man. Okay? Ang libro sa buhat gituhuan nga gisulat kini ni Lucas tungod kay managsama ang tawo nga giadresar sa libro sa buhat ug sa libro sa Lucas. Okay? Sa ilang pasiuna, giadresar kini ngadto kang Teofilo. Wala ato kini makita diya sa Lucas 1 ug sa buhat 1:1. Si Lucas usa ka doktor nga kauban ni Pablo sa iyang misyonaryo nga panaw. Now, ngano man nga buhat man ang uluhan sa moong libro sa mga Inglesero ug sa mga Inglesera, ginganlan kining Acts. So ngano mang buhat ang giuluhan sa moong nga libro. Tungod kay nagisgot man kinis sa buhat sa mga apostoles, human mibalik si Jesus ngadto sa langit. Ang uban nagisgot kadili lang kini tawgon o gitawag nga buhat sa mga apostoles, kundili mas maayo nga tawgon kini og buhat sa balaang espiritu. Tungod kay ang maong libro atong makita o sa maong libro atong makita kung giunsa paggiya, paghatag og kusog sa balaang espiritu ngadto sa mga apostoles aron mokaylap ang maayong balita sa tibuok kanasuran. Busa ang bida sa maong libro mga higala dili ang mga apostoles kundi ang balaang espiritu. Ang mga apostoles gigamit lamang sa balaang espiritu isip instrumento aron pinaagi kanila mangpanglihok ang balaang espiritu. Kini usab nga libro o dinhi sa mong libro atong makita ang pagkahimugso sa unang simbahan sa early church nga og giunsa sila paglutos tungod sa ngalan ni Jesus. Ang libro sa buhat mao isumpay sa libro ni Matthew, ni Lucas ug ni Juan. Diin gipadayon sa mga apostoles ang nasugdan nga buluhaton ni Jesus pinaagi sa tabang sa balaang espiritu. Basically mga higala ato makita dinhi sa mong pagtuon sa libro sa buhat kung unsay mga hinungdan niini og rason og tuyo og tumong ngano nahimugso ang mao nga simbahan. Dili kini pinaagi sa sa mga apostoles lamang. Ang mga apostoles gihimo lamang instrumento sa balaang espiritu diin siya makapamuhat ngadto kanila. Okay? Pero ato makita ang bida nini mga higala sa libro sa buhat mao ang balaang espiritu nga gisaad sa ni Kristo Jesus ngadto gayud sa iyang mga tinun-an. Sa verse 1, sa chapter 1 verse 1, sa una kong basahon o Teofilo, nagiskot ako mahitungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat o pagpanudlo. Hangtod sa adlaw sa pagbayo kaniya paingon sa langit, tapos siya makahatag og tugon sa pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles o ngadto sa apostoles nga iyang gipili. Ang libro sa buhat ug libro sa Lucas sinulat sa usa ka tawo. Si Lucas giadresar kini ngadto kang Teofilo ug bantayin ninyo mga higala. Sa una niyang sulat, iyang gisgutan ang tanang mga butang nga gisugdan ni Jesus. Ang butang nga gisugdan ni Jesus. Mahinungdanon kaayo nga atong masayran nga dili lang bulhaton ang gisugdan ni Jesus. Okay? Dili lang ministry ang gisugdan ni Jesus, kundili aduna siya'y gipangtudlo
ang buluhaton ug ang gisugdan ni Jesus kun dili usab kadtong mga pagpanudlo. Tungod niini ang buluhaton sa mga apostoles mao lamang ang pagpadayon sa buluhaton ug sa gitudlo ni Kristo Jesus. Okay? Dili dapat dungagan, dili dapat pun-an kung unsa ang gitudlo ni Kristo Jesus, mga higala. Daghan karon ang nagpaila sa ilang kaugalingon nga mga magtutudlo ni Kristo Jesus, pero subo kay nga pamalandungon nga ang gitudlo ni Kristo Jesus layo na sa ilang gitudlo karon. Importante kayo, mga higala, nga magpabilin ta sa unsay gitudlo ni Kristo Jesus og sa iyang buluhaton. You see, ang trabaho sa mga apostoles mo ang pagpadayon sa gisugdan ni Jesus. Ang pulong nga angan natong hinumduman dinhi, mga higala, mao kining pulo nga gisugdan ni Jesus. Sa libro sa Lucas nagpakita kanato sa buluhaton nga gisugdan ni Jesus. Ang libro sa buhat nagpakita sa Lucas nagpakita kanato kung unsay gisugdan ni Jesus. Unsa man kini? Simple, ang kaluwasan, ang ebanghelyo, ang maayong balita nga si Jesus nagpakamatay kadto sa Kalbaryo sa cross aron maoy bayad sa atong sala. Og sa ikatulo ka adlaw siya nabanhaw. Sa libro sa Mateo, sa katapusang bersikulo niini, si Jesus nagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Okay, iningon siya, panglakaw kamo og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ato kini makita sa Mateo 28:19. Now ganahan si Jesus nga ang tanang tawo, ang tanang kanasuran, hinumdumi, mga higala, ang tanang kanasuran, dili lang espesipiko sa usa ka tawo, dili lang tagalungsod, dili lang sa taga Europa, dili lang sa taga Amerika. Apil na niini ang taga, bisan ang mga nasod nga mga pobre, bisan gani apil na ni ang mga taga bukid. Kaya nga naman, mga higala, daghan kayo ang magsangyaw ron ito sa syudad lang. Gani, og sa bukid, wala kay mangangat. Kaya tinuod, mga higala, lisod mong guning dalan sa bukid. Pero ang tanang tao, ang tanang kanasuran, makahibalo ni ining maayong balita. Sa dihang si Jesus miani sa kalibutan, aduna sa gisugdan nga buluhaton. Now, ang pangutana, kung si Jesus moadto na sa langit, kinsay mo padayon ining buluhaton? Kinsay mo padayon ining buluhaton? Matud ba, human siya makahatag og tugon og pahimangno pinaagi sa balaang espiritu ngadto sa iya mga apostoles, verse 2, si Jesus mikayab sa langit. Busa, kinsay mo padayon? Ang mga apostoles, kadtong mga tinun-an ni Jesus nga iyang gipili, og mauni ang rason nganong adunay gihimong tinun-an si Jesus. Kay kabalo siya usa sa mga adlaw niini sa dihang mobalik na siya sa iyang amahan, sila ang mupadayon sa buluhaton nga iyang gisugdan, ang iyang gitudlo o gibuhat. Now karon, mga higala, halos sa mga tinun-an nga gipili ni Jesus, kung dili man kubrador sa buhis, halos-halos mga mananagat. Ang pangutana, na ba kay maminaw kanila? Imagine, mga higala, mananagat sila sa ato pa ning sosyedad garon, mga ubos nga mga tao, mga ordinaryo nga mga tao. Okay, dili tong mga politician, dili tong mga abogado, mga gagmay lang og mga iniskwelahan o wala gani mga iniskwelahan. Matod pa sa usa dito sa libro sa buhat. Sa katapusang gabi nga sa dihang si Jesus nakig-uban sa iyang mga tinun-an, sa dihang gisultian siya sa iyang mga tinun-an nga mas maayo nga mobalik siya sa amahan ug angay nga dili sila mag-uol, si Jesus misulti kanila. Nato pa ni Jesus, mangayo ako sa amahan ug hatagan kabuniyag, laing magtatambag aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ato kinang makita sa Juan kapitulo 14, 16 ngadto sa 17. Now, laktod nga pagkasulti, si Jesus misulti kanila, ayaw mo kaguol, kay aduna ako'y ipadala ninyo nga puli kanako. Ang pulong lain, mga higala, o laing nga gigamit dinhi
Nagpasabot kini sa orihinal nga pinulungan og alos. Okay, kung atong lantawon sa maong orihinal manghigala, gitawag kini og alos. Nga ambot pasabot lain apan pariha og kwalidad. Lain apan pariha og kwalidad. Samtang adunay lain pa nga hubad sa pulong alos. Sa pulong nga lain. Okay, sa Griego nga pinulungan mao kini ang heteros. Nga buot pasabot lain og dili pariha og kwalidad. Okay? So ang alos lain apan sama og kwalidad. Apan kining heteros lain og dili pariha og kwalidad. Okay? Sa diha misulti Jesus nga siya mubiya og ipadala niya ang laing magtatambag nga mao ang balang espiritu, nagpasabot siya nga sama og kwalidad. Pariha niya kung unsa si Jesus mauusab ang balaang espiritu. Kung unsa si Jesus mauusab ang balaang espiritu. Sa ato pa, kung si Jesus Dios, ang balang espiritu usab Dios. Sa unahan, sa human na banhaw si Jesus, siya misulti, hulatan ninyo ang gasa sa akong amahan, nga mo ang balaang espiritu. Diya sa buhat 1:4. Busa, aron sila mahimong epektibo sa bulaton nga gibili ni Jesus, gikinahanglan nila ang balaang espiritu. Walay lain mga higala, ang balaang espiritu sa ilang kinabuhi. Sa ilang buluhaton mga higala atong makita kung unsa ka epektibo sila samtang ilang misandig sila sa pagiya sa balaang espiritu ngadto sa ilang kinabuhi. Ngadto mga higala wala pa mga Bible college, wala pa mga Bible school. Wala pa nagkalain-laing mga programa o mga programa nga na imbento o na diskubrian sa mga tao. Apan putli nga nisandig lamang sila sa pagiya sa balaang espiritu. Unsay resulta mga higala? Unsay resulta niini? Ang maayong balita mibaniog sa tibuok kalibutan. Tungod kini sa balaang espiritu. Pila ka mga siglos mga higala milabay. Kauban ni Pablo nga to sa unahan, kauban ni Pablo ug sa mga apostoles nakita nato ang epekto sa maayong balita. Unsay sikreto? Tungod kay nisandig lamang sila sa pagpamuhat sa balaang espiritu. Sa kinitibuk-an niini, una si Jesus adunay gisugdan nga buluhaton, samtang aniya pa siya sa kalibutan. Ikaduha, sa diyang si Jesus mibalik na sa amahan, ang buluhaton nga iyang gisugdan, iyang gipiyal ngadto sa iyang mga tinun-an. Ikatulo, ang balaang espiritu mooy mutabang kanila sa buluhaton nga gipiyal ni Hesukristo. Ang balaang espiritu mga higala. Sa dili pa ang tanan, kinsa ba ang balaang espiritu? Siguro importante ni nga matubag nato. Tungod kay daghan nga mga pundo karon nga nagisgot nga ang balaang espiritu hangin lamang o usa siya kapinasahi nga enerhiya. Gayon sa bagid ang balaang espiritu. Atong gigamit kinsa og dili unsa. Okay? Tungod kay nagulagway kita mga higala sa usa ka persona. Ang Espiritu Santo mao ang ikatulong nga persona diha sa Trinidad. Dili siya hangin o konsensya o kusgan nga kusog nga gituoan sa uban nga mga tao. Siya usa ka persona, aduna sa personalidad sama sa tao. Unsay pud pasabot nato sa diyang musulti kita nga personalidad sama sa tao? Dili ba siya Dios? Dili ba siya espiritu? Nganong gitawag man siya persona diha sa Trinidad? Ang tinuod daghan kayong pagmatuod sa personalidad sa balaang Espiritu Santo. Tinuod nga ang spirit nga siya espiritu nga walay unod ug bukog mga higala. Sama sa tao, apan ang atong giskutan dinhi ang iyang personalidad sama sa usa ka tawo nga makahimo siya sa pakigrelasyon ngadto kaniya. Makahimo kita sa pakigrelasyon ngadto kaniya. Imagine nimo mga higala, makigrelasyon kag hangin. No? So anong pagkirelasyon og hangin o kaha enerhiya o kaha sama sa usa ka elektrisidad? Dili ka makahimo niya na. Sa verse 3, tapos iyang mga pagantos kanila mipakita siya nga buhi pinaagi sa daghang mga pagpamatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kap-atan kaadlaw 40 days og nagsulti kanila mahitungod sa gingharian sa langit. Og samtang diha siya uban kanila, siya misugo kanila sa dili pagbiya sa Jerusalem,
kundili pagpaabot sa gisaad sa amahan. Nga matod pa niya, inyong nadungogikan kanako. Kay si Juan sa pagkatinuod nagpangbautismo sa tubig, apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. Now, ang mga Katoliko, mga higala, nagkuha ni ining mao nga pagtulunan nga ang espiritu sa tao adunay 40 ka adlaw nga magsurisuroy sa dili pa siya moadto sa iyang padulngan. Ang ilang gibasihan, si Jesus nga human siya nabanhaw, siya may pakita sa iyang mga tinun-an sulod sa 40 ka adlaw. Apan si Jesus napakita dili espiritu sama sa pagtulunan sa mga Katoliko. Gani sa dihang napakita siya sa iyang mga tinun-an, siya mikaon uban kanila ug nagpamatuod nga siya nabanhaw agi og pagpakita sa katumanan sa iyang gisulti ngadto kanila. Ang 40 diyas mga higala nga doktrina dili na to mapamatud-an diha sa Biblia. Karon usa sa tugo ni Jesus kanila mao ang pagpabilin sa Jerusalem hangtod sa pag-abot sa gisaad sa amahan. Kay si Juan mabubunyag pinaagi sa tubig, samtang ang Espiritu Santo magabautismo kanila sa dili madugay. Si Juan nagbautismo nila sa tubig. Apan sa dili madugay, bautismuhan sila pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Unsay saad sa amahan kanila? Ang balaang Espiritu nga magunsa magbautismo kanila. Ang unsay pasabot nining pagbautismo sa balaang Espiritu? Napaminaw mo ani. Si Juan nagbautismo pinaagi sa tubig. Ang toyo aron sa paghinulsol. Samtang ang Dios Amahan nagbautismo sa mga tinun-an pinaagi sa Espiritu. Ang toyo aron sa paghatag kanila kaisog ug gahom ug nga mahimo silang epektibo sa buluhaton nga gisugdan ni Jesus. Now mga higala, ako nagtuo nga sa daang kasabutan gikan sa Genesis hangtod gayud sa Malakias. Okay, sa unang libro sa karaang kasabutan, sa daang kasabutan sa Genesis hangtod sa Malakias. Bisan tuod nga si Jesus ug ang balang Espiritu anaa ng daan. Okay, diha sa maong kasabutan, pero ang focus ang Dios Amahan. Okay, ang Dios Amahan. Unsay rason aron sa pagpamatuod nga adunay usa og tinuod nga Dios. Samtang sa libro sa Matthew, sa Marcos, sa Lucas ug sa Juan gitawag nato ni og ebanghelyo. Gini o ang kinabuhi ni Kristo Jesus, ang sugilano ni Kristo Jesus. Kining upat ka libro mga higala, ang focus si Jesus. Unsay rason? Ang rason aron sa pagtuman sa saad sa Dios nga si Jesus mo ang Mesiyas nga pinaagi sa iyang kamatayon makabaton kitag kaluwasan. Usab sa panahon sa iglesia diha sa buhat hangtod karon, okay, ang focus ang balaang espiritu. Ang tuyo aron pagtabang sa simbahan kay pinaagi lamang sa balaang espiritu ang simbahan makapadayon. Ang tulo ka persona nagkahiusa sa bulaton sukat pagayod sa sinugdanan hangtod karon. Okay, naaslay lain nga mga spesipikong ginabuhat mga higala throughout sa humankind history. Nakita nato sa sunugdanan hangtod karon mga higala, nagpanlihok sila aron lang gayud pagtabang kanato, pagpakita kanato. Og sa simbahan mga higala ang balang espiritu dako kay parte niini. Samtang gani atong wadon ang balang espiritu diha sulod sa simbahan o dili ta magsalig sa balaang espiritu sulod sa simbahan, mahimo lamang kini nga usa ka programa pero walay gahom. Ikinahanglan nila ang gahom sa balaang espiritu aron mahimo silang epektibo diha sa buluhaton nga gipiyal kanila sa Dios. Ang balang espiritu mooy muhatag kanila og gahom aron mahimo nila ang sugo ni Jesus ngadto kanila. Maunang gikinahanglan gayud nga maghulat sila sa Jerusalem aron bautismuhan sila sa balaang espiritu. Aron sila mahimong epektibo diha sa ilang pagpanglakaw kay sa dihang musangyaw sila nga wala ang gahom sa balaang espiritu, dili sila mahimong epektibo.
Si Pedro mga higala, sa makatulo ka higayon nga iyang gilimod si Jesus tungod sa iyang kahadlok sa pagtug-an sa tinuod. Apan, human siya nabautismuhan sa balang espiritu, kabalo mo sa nahitabo niya, nakabaton siya og kaisog sa pagsulti sa tinuod. Iyang gibakakan primero si Jesus, iyang gilimod ang tinuod, pero karon gitug-an niya ang tinuod. Ang tinuod nga iyang gilimod, iya kining gibarugan. Gani human niini, adunay 3,000 ka mga tawo nga naluwas ni ana gayong adlaw. Wow. Mo kini ang resulta mga higala samtang atong saligan ang balang espiritu sa atong kinabuhi. Munang dili ni siya konsensya sama sa gituan sa uban o kusog nga hangin. No? Kabalo man ang mga higala, may mga pagtulon-an karon nga ang balang espiritu sama lang sa usa ka hangin. Dili. Siya mugiya kanato. Ang disenyo sa Dios sa simbahan o ang disenyo sa Dios sa simbahan nga samtang himuon sila nga buluhaton o maghimo sila sa buluhaton nga gisugdan ni Jesus, himuon nila kini pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Nantawa mga higala, ganahan sa Dios nga sa dihang gamiton niya sila ang mga apostoles, saligan nila dili ang ilang kaugalingon. Dili ang ilang kaugalingon kusog, kundili mosalig lamang sila ngadto sa gahom sa balaang espiritu. Mao ni ang libro sa buhat, naglangkob kini sa usa ka tema, ang buhat sa balaang espiritu. Busa kinahanglan nga sila magulat sa Jerusalem aron sila bautismuhan sa balaang espiritu. Kay ang yabi niini mga higala, ang yabi sa pagka-epektibo diha sa buluhaton mao ang pagkapuno nila sa balaang espiritu. Ang pangutana, unsa ba kining bautismo sa balaang espiritu? Anaa ba'y bautismo sa balaang espiritu? Sa Lucas 3 kapitulo 16 mga higala, diin si Juan nga mabubunyag naghisgot mahitungod kang Hesus, siya nagsulti, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan, listen, may moabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Pasabot niya si Jesus, dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan, listen, kamo niya pinaagi sa espiritu ug sa kalayo. Samtang si Juan diha sa kapitulo 7 bersikulo 37 ngadto sa 39, nagsulti usab siya mahitungod nini. Ningon siya, samtang sa katapusan nga adlaw sa kasaulugan, mao ang labing importante, sa maong adlaw mibarog si Jesus og miingon sa kusog nga tingog, paduula kanako ang giuhaw og paimnon ko siya, bisan kinsa nga motuo kanako magadagayday gikan sa iyang kasing-kasing. Listen, sama sa sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Og si Juan nihatag komentaryo niini mga higala. Ningon siya, ang gipasabot ni Jesus mao ang balaang espiritu, ang espiritu sa Dios nga hapit na madawat sa motuo kaniya. Niadtong higayuna, wala pa igahatag ang espiritu kay wala pa man mabayaw si Jesus ngadto sa himaya. Samtang ang bersikulo nga ato mga baguhay pa natong giskutan mga higala nga si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, miingon siya nga dili sila mobiya sa Jerusalem hangtod nga igabubo ang balang espiritu o ngadto kanila. Now, kining mao nga mga bersikulo kung imong lantawon, nagtudlo kanato nga aduna gayoy bautismo sa balaang espiritu. Human sila makadawat niini bautismuhan sila sa balaang espiritu. Okay? Adunay tulo ka proseso mga higala nga nahitabo niining paagiha. Ang una, ang balaang espiritu nag-uban kanato. Ang balaang espiritu nag-uban kanato. Ato kining makita nga moong pananglitan diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 17. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran, matud pa, kang kinsa ang kalibutan dili maka kita kaniya o ni makaila kaniya.
apan kamo nakaila na kaniya, kay siya nagpuyo man uban kaninyo. Og maanha siya sulod kanimo. Now, ang una nga proseso mga higala, ang balang espiritu nag-uban kanato. Now, ang pulong uban diha sa Grego nga pinulungan gihubad kini og para. Para. Mao kini ang atong kahimtang sa wala pa nato gidawat si Jesus. Sa dihang ang atong espirituhanong bahin patay tungod sa sala, sa dihang wala pa kita nataw pag-usab, sa wala pa kita naluwas, ang balang espiritu nag-uban kanato aron pailhon kita sa atong sala ug ihatod ngadto kita ngadto kang Hesus. Mao kini ang unang proseso nga mahitabo kanato ug ang balang espiritu nga nag-uban kanato. Siya nag-uban kanato mga higala. No? Naay panahon nga ikonbiktar ka o siguro nakaingon kang konsensya nimo. Pero mao to ang panahon nga ang balang espiritu nag-uban kanato. Gitawag to siya og para sa Grego nga pinulungan. Ikaduha nga proseso mga higala, ang balang espiritu sulod kanato. Okay? Nabantayan ninyo sa Juan kapitulo 14, 17, ningon diha, apan kamo diha sabi mga higala, apan kamo nakaila kaniya, kay siya nagpuyo man uban kaninyo, og listen, maanhi siya sulod kanimo. Okay? Gikan sa uban kaninyo, maanha siya sulod kanimo. Okay? Ang sunod nga proseso, ang balang espiritu maanha siya sulod kanato. Ang pulong sulod sa Grego nga pinulungan, mahimo kining hubaron og en. Mao kini ang sunod nga proseso sa dihang imong gidawat si Jesus iisip imuhang personal nga manluluwas. Mao kini ang nahitabo sa dihang ikaw naluwas. Ang tanan midawat kang Jesus, ang tanan nga mga Kristohanon, ang balaang espiritu mooy patik sa Dios isip ta mailhan nga propiedad na kita sa Dios. Okay? Yung sa pagpakabalo sa Dios nga propiedad na kita niya. Simple mga higala, pinaagi sa patik kining balaang espiritu. Mao kini ang punto ni Pablo sa dihang misulat siya sa taga-Epeso. Nga niingon siya, og mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita. Notice mga higala, sa pagmidangat kaninyo sa inyong pagkadungog sa mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo Jesus. Mituo kamo kang Kristo Jesus. Busa, gipatikan kamo niya pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. Ito na makita sa Efeso kapitulo 1 versikulo 13. Nabandayan niyo mga higala, sa diyang nakadungog kamo sa matuod na mensahe sa maayong balita. Okay? Humani adto sa diyang naghatag kanyog kaluwasan, kining maayong balita nga naghatag kanyog kaluwasan, mituo kang Kristo Jesus. Unsay timailhan, unsay patik niini ang balaang espiritu. Nabantayin ninyo, sa diyang mituo sila sa maayong balita nga mo'y naghatag sa kaluwasan, ang balaang espiritu mo ipatik timailan nga iya nata sa Dios. Kanos ani nahitabo, sa diyang mituo kita sa maayong balita, maunang sa diyang mituo ka kang Kristo Jesus, adunay pakigbugno sulod sa imong kasing-kasing. Batok sa dautan ug sa matarong. Dili ka na imong konsensya. Dili pare atong advertise kaniadto mga higala nga naa say konsensya. Og dili na mo. Kundili ang balang espiritu samdihang anaa na siya kanimo. Busa sa wala pa nimo gidawat si Jesus, sa wala pa ka nahimong Kristohanon, ang balang espiritu uban kanato. Apan samtang gidawat nimo si Jesus, samtang nahimo na kitang Kristohanon, gikan sa pag-uban sa balang espiritu kanato, siya karon anaa na sulod kanato. Mo ni ang mo kanang nahimo ng templo sa Dios o templo sa balang espiritu ang atong lawas diin siya nagpuyo. Ato makita sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19. Ikatulo mga higala,
ang balang espiritu diha kanato. Sa unahan, diha sa buhat kapitulo 1:8, nagsulti, apan kamo nakadawat tinuon og gahom sa diha, listen, nga kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mauunya ang akong saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang ikatulo mao ang pagkunsad sa balaang espiritu diha kanato. Ang pulong diha mahimo nga hubaron sa Grego nga pinulungan og ipi. Alright? Mao kini ang proseso diin punon sa balang espiritu ang usa ka tawo. Adunay lahi nga panghitabo sa pagpuyo sa balang espiritu kanato mga higala. Pinaagi sa atong pagdawat kang Kristo Jesus. Samtang lahi usab nga panghitabo ang pagpuno sa balaang espiritu kanato. Sama kini sa usa ka baso og tubig. Lahi ang pagsulod og tubig sa baso, samtang lahi usab nga mga punon ang tubig hangtod kini muawas diha sa baso. Og mao kini ang ganahan nga mahitabo sa Dios alang kanato. Ang Biblia nagtudlo kanato nga kita o kining maong proseso mao kini ang pagbautismo sa balang espiritu aron mahimo kitang epektibo diha sa paglakaw sa Dios. Ngano man ang mga Kristohanon karon nahimong luya, ngano man ang mga Kristohanon karon nahimo nga dili magmaisugod sa pagsangyaw ngadto sa pulong sa Dios. Ngano? Tungod sa kawad-on sa pagpuno sa balang espiritu sa ilang kinabuhi. Lantawa, sa kaluwasan, ang Dios nakabalo nga dili gayud nato kayang luwason atong kaugalingon, mao na iyang gipadala si Jesus aron muluwas kanato. Usab mga higala, nakabalo ang Dios nga sa dihang naluwas na kita, dili nato kaya magkinabuhi di sa pagkamatarong nga kitara. Mao nang iyang gipadala ang iyang balang espiritu aron mutabang kanato sa pagbuhat sa iyang gusto. Mao kini ang ganahang mahitabo ni Jesus sa iyang mga tinun-an. Kabalo si Jesus nga dili gayud kaya nila ang buluhaton nga iyang gipiyal sa Dios ngadto kanila. Kabalo ang Dios nga wala gayoy maminaw nila tungod sa ilang kapasidad. Mao nang gipadala sa Dios Amahan ang balang espiritu aron mahimo nilang mananabang kay ganahan ang Dios nga saligan nila ang balang espiritu ug dili ilang kaugalingong kaalam. Og suginlan ko kamo mga higala, mausab kini ang gikinahanglan nato. Ang pagkapuno aron muawas ang balang espiritu sa ato ang kinabuhi, isip usa ka Kristohanon. Aron mahimo kitang epektibo sa buluhaton gipiyal sa Dios kanato. Ang simbahan kung wala ang gahom sa balang espiritu, mahimo lamang kini nga usa ka programa nga walay gahom, dili epektibo sa tuyo sa Dios alang sa kalibutan. Kung sabay tuyo sa Dios kanato alang sa kalibutan, nga mao ang mahimong kahayag. Unsay atong himuon? Sadyang misinggit si Jesus sa katapusan nga mga adlaw sa pagsaulog sa adlaw sa kasaulugan. Ningon siya, paduula ka nako ang giuhaw ug paimnon ko siya. Bisan kinsa nga motuo kanako, magadagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Nakainomdom ko ani mga higala, dinhi nako na usa sa na-compose nako nga mga alawiton. Inspired kini nining mao nga teksto ha. Katong tuburan. Ako tong na compose mga higala sulod lamang sa usa o duha ka adlaw. Amazing kayo ang Ginoo mga higala. Ang hugot hadto no, dinhi ni imong mga bersikulo katong tuburan. So kung wala umo ka dungo adto po dinyo madunggan kini. Ug mao kini ang gisulti ni Kristo Jesus. Ang iyang buot pasabot nga ang tanan nga motuo kaniya ikinahanglan niya ang balang espiritu aron mo dagayday kini diha sulod sa iyang kasing-kasing sama sa usa ka sapa. Daghan kaayo mga Kristohanon karon nagkapuyan sa ilang paglakaw isip usa ka Kristohanon. Naglakaw sila base sa ilang kaugalingon nga kusog. Ug ang resulta na uga ug walay kalipay sa pagpangalagad sa Dios.
Tungod kini kay wala na puno diha sa balang espiritu. Si Jesus nakigsulti kanato diha sa Lucas 11:11 ngadto sa 13 matud pa, kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin, kung siya mangayo og isda, o muhatag kaniya og tanga kung mangayo siya itlog. Okay? Bisan pa sa inyong pagkadaotan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Unsa atong buhaton? Simple mga yan. Ingon si Jesus, kinahanglan nga atong pangayoon kini ngadto sa ama, sa atong amahan. Pila ba kanato karon nga gitinguha og nangandoy nga pun-on siya sa balang espiritu sa iyang kinabuhi. Kinahanglan lamang nga atong hangyoon ang atong Dios amahan aron nga ang balang espiritu mudagayday sulod sa atong kasing-kasing. Ngano kay ganahan sa Dios nga ikaw mahimong agianan diin ang balang espiritu mamuhat aron nga makapal ang mga ang nagpalibot kanimo, imo ba kang silingan, imo ba kang trabaho, kauban sa trabaho, o kaha imong classmate, o ang imong pamilya, pinaagi nimo mga higala. Mahimong tandugon sila sa Dios pinaagi sa balaang Espiritu Santo. Isi mo ang bulahaton sa balaang espiritu mga higala. Munang gikinahanglan unsa na to kadesperado nga gikinahanglan ang balaang espiritu sa tong kinabuhi. Walay sama kaniya nga maayo magtutudlo nga motudlo kanato, umugiya kanato sa angay itong buhaton diha man sa bulahaton sa Ginoo. Munang ayo pulihi mga higala ang balaang espiritu sa inyong mga programa. Ang programa maayo pero nagpabilin nga maayo ang balaang espiritu. Wala lain nga maayo nga mugiya sa bulahaton sa Dios aron mahimo kini epektibo mao lamang ang balaang espiritu. You see? Mga higala sa pila na ka dekada o pila na ka century nga nahimugso ang Kristyanismo dinhi sa tibuok kalibutan, anaanay na inlain nga mga programa nga namugna sa mga tao. Apan ang mga programa niini milabay lamang. Pero nang pabilin nga number 1 gyapon epektibo ang pagpamuhat sa balaang espiritu. Dili nibot pasabot mga higala nga daotan ang mga programa. Gaya akong klarohon ninyo na naiuban nga mga programa nga kabulo ko giya to sa balaang espiritu. Ang buot pasabot niini nga kinahanglan dili nato mapulihan ang role sa balaang espiritu kanato. Naay panahon nga ang balaang espiritu magpanlihok siya outside sa programa. Now kung ang imong unahuna diha lamang gyud sa programa, naunsa pagpanlihok sa balaang espiritu niya na. Okay? Kinahanglan ta dili sirado kanunay mga higala. Kinahanglan ta dili sirado sa atong mga pangunahuna. Kinahanglan flexible. Kinahanglan flexibility aron nga kita maoy mahimong giya niini o magiyahan kita sa balaang espiritu. Ug unya sa nagkatigom sila gipangutana sila sa nila nga nagingon, Ginoo, niini bang panahona karon ipahiuli mo ang gingarian ngadto sa Israel? Ug unya mitubag kanila ug siya mitubag kanila, dili itugot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o kahigayunan nga gitudlo sa amahan pinaagi sa iyang kaugaling kagahom. Apan kamo magadawat tinuon og gahom diha sa kanasuran, okay? Nga kamo o kakonsaran, gagahom diha nga kakonsaran na kamo sa Espiritu Santo. Ug mauunya ang ako mga saksi sa Jerusalem og sa tibuok Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Og sa nakasulti siya niini samtang nagtan-aw sila, niisa siya sa kaytas-an og gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mata. Og samtang nagtutok pa sila sa langit og sa pagpaingon niya sa taas, tan-awa, nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi. Og miingon kanila, mga taong Galileanon, ngano nagatindog man kamo dinhi og
nagatutok sa langit. Kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi o sa paagi nga sama sa inyo nakita sa inyong pagsaka, sa iyang pagsaka sa langit. Unsay nahitabo? Ang mga tinun-an nangutana ngadto kang Hesus kung kanus-an niya ipasiguli ang gingharian sa Israel. Now, ang pasabot nila niini mga higala sa mga tinun-an, kanus aba kung kanus aba kuhaon ni Hesus ang gingharian sa Israel gikan sa pagdumala sa gobyerno sa Roma. Tungod kay nining higayuna mga higala na ilalom sila sa panggobyerno sa Roma. Apan matud pa ni Hesus, dili kini mo'y angay ninyong mahibalaan. Dili kini inyong mong concern. Ang labaw nga ilang angay mahibalaan nga sila muhulat aron kakunsaran sila sa balang espiritu aron mahimo silang saksi sa Jerusalem, Judea, Samaria, ug mao kini ang labing importante nga angay nilang pakabanaan. Ug sa diyang nagsulti si Jesus siya naisa ngadto sa langit ug ang mga anghel nagsulti ngadto kanila. Kining Hesus nga inyo nakita nga gikuha gikan sa langit, mao usab kini ang paagi nga siya mobalik. Okay? Mao kini ang paagi nga siya mobalik. Laktod nga pagkasulti mga higala. Human sa iyang buhaton nga mao ang pagluwas sa katawan, ang iyang saad siya mobalik. Kanindot niya ng mga adlaw mga higala. Usa kini kasaad dili kini masipyat. Ug kung kuhaon man ako sa Ginoo mga higala, maabot ang panahon nga kining usa sa mga henerasyon karon, dili man siguro sa kong henerasyon. Kung kuhaon ko sa Ginoo nga dili pa siya mobalik, pero usa sa mga henerasyon mga higala, sigurado kita nga matuman ka na iyang gisulti. Ug unya na mauli sila sa Jerusalem gikan sa bungtod ng ginlag Olibo nga duol sa Jerusalem, nga may gilayon nga sama sa malakaw usa ka adlaw nga igpapahulay. Okay? Og sa nakasulod na sila, misaka sila sa lawak sa itaas niini, didto mag-abutan sila si Pedro, si Juan, si Santiago ug si Andres, si Felipe ug si Tomas, si Bartolome, si Juan ug si Matthew, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simeon nga Selote ug si Judas nga anak ni Santiago. Kini silang tanan nagpadayon sa paghiusa sa pagampo uban sa mga babayi lakip na kang Maria nga inahan ni Jesus ug kauban sa iyang mga igsuong lalaki. Now, karon bantayin ninyo ang mga tinun-an ni Jesus nagpadayon sa paghiusa sa pagampo lakip na ang inahan ni Jesus ug ang iyang mga igsuon. Nindot kayong paminayon mga higala nga pamilya ni Jesus may apil sa mga pagampo. Ug karon wala na to makita o makabalo kung asa na si Jose niini, ang bana ni Maria. Dunay misulti nga si Jose posible nga namatay na apan dili kita siguro. Apan ang nindot niini nga si Maria uban sa iyang mga anak, sila nagpadayon sa buloton ng gipiyal ni Jesus ngadto kanila. Ug nindot kini nga empowerment alang sa mga kababainan. Para nako mo ni labing importante nga empowerment, kining gisgutan kanunay sa kadaghanan nga empowerment nga mahimo sa kababainan, nga pwedeng mahimo sa kababainan. Kabalo mo nga dili ninyo ibutang ang inyong kadasig sa inyong bana. No, you know what I'm saying? Kabalo mo kung pasabot ni mga higala. Nga naman kay mismo si Maria niini, basin wala ang iyang bana, apan nipadayon siya, ni apil siya ngadto sa among panagtigom, nagpadayon sila sa buluhaton mga higala. Kamo mga babae, kinahanglan mo padayon kamo. Kung ang inyong bana maluya, ayo ibutang inyong kadasig ngadto kaniya. Kung maluya sa diluya pug ka, kinahanglan nga mopadayon ka. Busa adunay nindot nga kinaiya ni Maria nga angan niya tumabatunan sa mga kababainan, diha gayud sa pagpangalagad sa Ginoo. Okay? Ayaw niyo ibutang inyong kadasig dito sa inyong bana. Kaya kung inyong bana maluya siya, sa inyo himuon. Ug tungod kay naandan ni Jesus ang pagampo mo usab kini ang gipadayon sa iyang mga tinunan. You see, si Jesus ilang nakita sa dili pa magsugod sa buluhaton nagampo siya.
Human sa buluhaton magampo siya. So mao kini ang gipadayon sa mga tinun-an. Hinumdumi nga mao kini ang sugod sa gitawag iglesia. Okay? Ang iglesia mga higala dili itong building. Ditong organisasyon. Kung dili kadtong tao nga nagtuo kang Hesus. Nahimo na ning formalize mga higala. Mao ni sige debate sa kadaghanan karon unsa ba gining iglesia. Nahimo na ning formalize tungod kay ang ato ang gobyerno nagtudlo kanato og nagsulti kanato nga atong iparehistro kining mao nga grupo ninyo. Pero sa dili wala pa ni narehistro mga higala. Ang iglesia nga giskutan diya katong mga tawo nga nagtuo kang Hesus. Okay? Busa usa sa ilang gihimo nining tungura mao ang hiniusa nga pagampo. Og hagi pagtapos nato nini karon. Lantawa ang unang simbahan sa panahon sa mga apostoles samtang gimanuan sila sa balaang espiritu. Naghatag sila og gigayon sa hiniusa nga pagampo. O gitawag kini sa uban og prayer meeting. Ang libro sa buhat naghatag kanato og klaro nga pamaagi aron sa pagpadaghan sa simbahan ug kini nagsugod sa pagampo. Okay? Labing importante kini mga higala magampo diha gyud sa simbahan. Mao nang kinahanglan ipairdad nila ang pagampo, ang gipangsulti ni Kristo Jesus. Ningon si Jesus nga lakaw kamo og isang yaw ninyo ang maayong balita. Og bautismuhit sila sa ngalan sa Ama sa Anak ug Espiritu. Sa dili pa ningon siya himuha silang akong mga tinun-an. Og bautismuhit sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. So, sa trabaho na to mga higala, una, kinahanglan sandigan na to ang balaang espiritu. Labaw sa tanan mga higala. Ikaduha atong tumanon ang gisulti ni Kristo Jesus. Apil na niini ang pagsangyaw sa maayong balita, paghimog mga disipulo. You see? Mo ri buluhaton sa simbahan. Ug mao ni ang ginahimo sa simbahan. At sa unahan mga higala atong makita kung ginsan nila pagpadagan ang simbahan mga higala. Kanunay ni nagdepende sa balaang espiritu. Sa bisan unsa nilang ginahimo. Diha man sa gitawag nilag paghimog disipulo, pagbautismo, ang tanan nagadepende kanunay sa balaang espiritu. So inaot ko mga higala nini atong bagahimuon karon. Kining una nga atong series nga atong bagahimuon sa buhat. Nga mahimo kining panlaminan kanato. Ug kamuunta pinaagi sa balaang espiritu mahimo mabungahon ang inyong kinabuhi. Og salamat kay sa inyong pagiguban kanamo og ang Ginoo magapanalangin kaninyo.